So, sumala pa ni Sonia Saide na isa sa mga banggiitan na tawag ining historian din sa Pilipinas, ingon siya nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Kristo. Sayop siya o dili? Okay. Okay, kusbang pangutana. Ayun! Kusbang pangutana. Okay, moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Sige, Moderator's time. Mr. Moderator, objection. Okay. Siya mag-explain. Sarap po yung utana. Okay. Ako may tigpangutana pas. Okay. Dili na to kalimtan pastor nga siya ang muhatag og pangutana karon. Imong katungdanan ang pagtubag karon. Affirmative question ang iyang gilabay nga pangutana sa imo. Palihog tubaga ang iyang pangutana pastor. Kay affirmative question man na pastor. Ano magod Mr. Moderator? Kana manggod nga delivery, dili man na ako. Iyaha man na. Ngano ako mayang pangutanon? Okay. Patubagon. Iyaha na nga. Mr. Moderator, Delivery. excuse me. Before mag-ruling, Mr. Moderator, before mag-ruling, affirmatory question na, Mr. Moderator. Sulot na stima eh. Estila. Ipatubag. Iya magunang. Oh, sige. Lain question na lang, lain. Okay, duha may pastor tubaga ang pangutana. Sige, tubagon. Kusbang pangutana. Basaha. Time boss, time boss. Sumala pa sa usa sa mga banggiitang historiador sa Pilipinas, kaya siyempre ang mga eskwelahan ani, mga Doctor of Philosophy, Doctor of History, tuogit ani niya. Sumala pa ni Dr. Sonia Saide nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Ginoong Jesucristo, sakto siya o sayo? Mr. Moderator, wala kayo kaming objection. Pwede? Yes, go ahead. Objection. Time pause. Larohon nato ang sa relihiyon ni Sonia Saidi. Mr. Moderator, we are not questioning about the religion. Kadali lang. Stop Naa the sa defense. tema. Okay. Mr. Moderator, nag-check kadali ko. lang. Pastor, Kadali lang. Naghatag, nag-verdict ang mga moderator. Niingon na ganina nga tubaga, pastor. Ni tubag kag usba. Sige, ang tubagon. pangutana. Sige, Pareho, tubagon. Tubaga, Ayaw ka pastor. balaka, tubagon. Time resume. Sige, tubagon. Sumala sa tema nato, nga pamatud-an man ninyo, sumala sa non-Catholic references, kung mabasa ninyo, mapamatud-an ninyo, nga si Sonia Saidi, dili Roman Catholic, tama yung Mr. statement. Moderator, ang burden of rebuttal na asiya karon Okay. kasi siya nag-allege nga si Saide tawag ini Katoliko si ikay mo provide dili kami. Okay. Dili, oy. Dili, oy. Moderator's time. Mr. Moderator, iyaha man ang testigos, siya ay magpruiba nga dili ni Catholic. Alangan ako yung magpruiba nga di man akong testigos. Objection, Mr. Okay, Moderator. moderator's Buti time. pa sabot. Moderator's time. Kadali lang. Pastor, Kadali lang. pastor. Sir, kadali lang, sir. Sige, sige. Kadali lang, sir. Paminahon ta ka. Pariyari po na kang Richard Baxter. Gigamit nila, unya Katoliko ra po di ay. Karon, doon na ba sila ipruiba nga si Sonia Saide Katoliko, adili Katoliko. Kay kon Katoliko, sayop ng gibasa nimo. Okay, moderator's time. Pastor, Katolik, naata sa cross-examination time. Palihog ko, pastor. Tubaga ang pangutana, pastor. Kay ang pangutana niya, pastor, related man sa to ang topic karon. So palihog lang, pastor. Nga tubaga lang palihog, pastor, ang pangutana. Mr. Moderator, Yes. ganina no, mag-explain sana, mag-objection no. Oo. Dili nimo ginasapaw, pero anyway, sige na lang. Wala man ko ni sapaw, pastor. Kadali lang. Gipaminaw Kadali lang. gani taka. Kadali lang, Mr. Moderator. Tubagon, ang iyang pangutana magot, tama ba na or dili? So nga kung tubag, kung makapamaton sila nga dili Katoliko ang writer, tama. Pero Katoliko, dili na tama. Counter objection, Mr. Moderator. Yes. Natubag na! Kadali lang. Natubag na. Kadali lang. Counter objection, Mr. Moderator. Naay prinsipyo sa mga tarungan nga the one who allege is the one who present the evidence. Ikaw man nag-ingon nga si Sonia Saide Katoliko, dapat ikaw ang mo-provide, dili ako. Okay, moderator's Diba? time. Ikaw man ang nag-allege sa Katoliko na. Nga ikaduha, we are not talking here about the faith of Sonia Saide. We are talking here about the facts. Okay. Facts ni! Okay. Pastor, History na gani ni! Dali lang. Insulto na sa kitawag o Nagwali kaalam sa na, mga oh. Pilipino katuwa ng i-question. Okay. Tanaw ra god. Okay, noted, RJ. Nakay counter objection? Ang tema manggod nag-ingon, ang ebidensya dapat non-Catholic. So dapat magbitbit sila ng ebidensya, certification nga si Sonia Saide dili Catholic. Okay. Bro, unsay pangalan anang nga libro? Apaliw ko pakibasa, Mr. Moderator. Okay. Catholic ba na siya? Okay. Catholic ba na nga libro? The Philippines a unique nation. Dili siya religious book. Yun! Dili pud ni siya kanang kuan. So, pwede ni siya dawaton ni siya kay dili man ni pangrelihiyon nga libro. Pastor. Okay. Palihog ko. Siya tubag, balik pangutana. Balik. Sige, balik pangutana. Kaya Katulad dapat na ko'y balik. libro din ni Saide. Naamay giingon nga one word is enough for Dara this sis, man. dapat Okay. ang libro Saide. Binasahay ta. Balik ang pangutana. Ako aron ang panahon nga tigwa papangutana. Dili na imo.
Sumala pa ni Dr. Sonia Saide nga usa ka historian sa sa tawag ining Mao ba ni? sa kining Pilipinas, ang simbahang Romano Katoliko, iglesyang gitukod ni Kristo. Nasayop ba si Sonia Saide nga banggiitang historian? O mga nag-eskwela diri ha? Ang akong tubag! Historian sa tawag ining Pilipinas, nasayop ba siya sa iyang pag-ingon nga ang Romano Katolikong iglesia gitukod ni Kristo? Ang akong tubag, mao ni, nasayop si Saidi kay wa na sa Yeah. dito. Yun. Tama! Okay. Wala na sa dito pagtukod. Wala sa kaybala. Wala sa kaybala. Na-declare ang moderator nga ang maong libro, dili religious book. Sa ato pa, si Saidi, walay kalibutan sa nitabo sa relihiyosong isyo. Wala sa kabala. Ang moderator na nag-declare nga dili religious book. Sa ato pa, ang iyang libro dili magamit sa religious issues. Okay. It is a fallacy of suppressing the facts. Tanawa. Next Nag-judge question. na po. Next question. Bro, itubag na bro. Next question. Next question. Itubag na. Okay. Actually, alibay, Mr. Moderator eh. Alibay, Time pause? alibay magud ang iyahang gisulti. Okay. Klaro man kaayo nga standard reference. Okay. So wala na magpunting nakabalo ba siya dito sa Hilom lang mo, Brad. Brad, Hilom lang mo, Brad. Mura- Objection man ni Brad. Objection man ni Brad. Kadali lang, Brad. Naunsa naman. Objection man ni Brad. Ganun ka mo may muriak. Wag kay muriak si pastor. Sige, objection, bro. Muraog tawag ining pastor, muraog. Murag diskumpiyado sila sa imong pag-atubang pastor. Sige. Awa, nanuon ko ani Brad. yan. Tanawa, oh. Sige na, Brad. Wala pa ni mo badlonga. He's attacking my personality. Wala. Ah, sila. Diskumpiyado sila sa imo ba? Ako, wag yung ko manghilabot nimo. Balik. Ah, sige. Kaya na, it is a fallacy of suppressing the facts. Objection, Mr. Moderator. Okay. It is a fallacy of suppressing the facts. Nga naman, historian gani ka, wala nagpasabot na kinahanglan na aka sa una para magamit ni pastor nga alibay. Alibay man to. Kaya wala sa una, pagkahuman mo nang dito siya matuhan. Ikaduha nga tawag anang punto. Ingon siya nga, dili to religious issues. Yes, kay facts gani. Ang Noted. di pasabot, general information. Noted. Appeal ang religion. Noted, bro. Noted. Next question na ta, bro. Time resume. 5 minutes and 50 seconds. Sige. Pwede ko mo Next question. counter? Pastor. Sige mo counter ko kadali. Next question. Counter sa sorry. kadali. Sige. Counter ko sa iyang objection. Matod pa niya nga facts daw na siya. Facts information bisag wala pa siya dito panahon kan Jesus Christ. Wa gani siya Biblia nga referensya si Saide. Walay kalibutan si Saide sa religious issues. Unya karon matawag og facts. Okay. Noted, pastor. Noted, bro RJ. Next question. Wala ko'y nadunggan nga standard reference nga imong gikot. Ang imong gikot puro footnote. Can you define what is footnote? Okay. Kata time sa Mr. Moderator, ikat sa time. Pero masila kaya man ito si Ikat sa time. Sayang. Kung mahina mi nga pangutana. Ako paminaon ang nilot nga pangutana upay ginaw sa nato kung sa itubag sa pangutana. Kaya kung ang inyong mga kapakpak o makasapal ng gali sa pangutana, maway pus ang nangutana o ang tubag sa pangutana. Ato kiklaro gini siya. Mas mayo nga masabtan ang pangutana unya tubagon sa ipangutana para ang nagtanaw niya dili magka-dunggan magka-oramos sa mga timo pa. So, balika ang imong pangutana. Balikan na akong pangutana. Wala ko'y nadunggan nga standard reference imong gikot. Sagad footnote. Ako pangutana, can you define what is footnote? Okay. Ang footnote, mao'y pagpaligon sa bersikulo sumala sa compiler. Asa dokumento? Dokumento. Kung kita ng footnote, Dokumento. kung kita ng footnote, Mr. Moderator. kung kita ng footnote, kay iyang butangan o pasantog ang bersikulo. Opinion! Dokumento! Okay. Kata time sa moderator, kata time. Ay, hadpong mo na footnote. Malikit ba nero? Ang putana, define baka mo sa footnote. Quiet please. Okay, Mr. Moderator. Ako
Oh, oops. sulti ang atong nasabtan sa putlog. Okay, paminaw ha? Ikato ha? Point of order, Mr. Moderator. Pagdating ka na ho, manisapaw na. Point of order, Mr. Moderator. Okay. Point of order, Mr. Moderator. Manisapaw na. Point of order. Wa ko ni Sapo, nag-point of order galing ko, no? Ano na lagi? Di man ikaw maunit amigo. Okay, nag-point of order galing ko, buti pa sabot, nagsupak ka sa rules. Ang akong gi-question nimo, definition, wa ko nang utanan nimo kung sa imong una-una. Definition, basahin mong libro na katong imuhang gihatag kung sino una-una, mao'y nasulat sa libro. Daghang salamat. Daghang salamat. Okay, daghang salamat. Una. Una. Mr. Moderator, akong ipaprovide sa iyo ang document. Minuto. Wala siya nag-reach sa atas oras. So, ibalik or continue ka sa buhutan. Gikat kung time ha. Masimang pa namang time ba? Okay, ani. Ang definition, katong imong giyaw-yaw ganina ba? Manegos pa na kung basahon ni mo ron. Katong imong giyaw-yaw ba nga, magbutang sa una-una, o basahan na karon sa dokumento, kay para makaingon kog tama na imong panguna-una. Sabi ko, para magpaduman mo ha, sunod na ito ang rules sa pangutana. Sunod sa minuto. Ni ato nga, pagtumagon po, sunod sa minuto, di mo lapas. Galitan kay, basta mo pasinas ka. Para maklaro na ito. Una. Wa pa ka debate report, no? Objection, Mr. Moderator. Ikat na time. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Sabuta. Gamiton sa mga dokumento sa maya, mga debaters, standard reference. Yeah. Ako'y mautana karon sa affirmative kung sugod pa ka gumasa sa cellphone. Libro, wala man nagsabot nga magbasa siya ang tao na lang. Libro. Nag-object ko, Mr. Moderator. Kaya na ito gingon, mga standard reference, dito magagamit ng cellphone. Kasi nga, opinion. Pero yung standard reference ang ani. So, ano niya ito ba siya na? Mr. Moderator, nag-object ko. Nag-object ko, Mr. Moderator. It is a fallacy of suppressing the facts. Nga naman, iyang gigamit din ng puro footnote eh. Nga ba siya, huwag ka mag-debating footnote! Tarong nga rin mo niya mag-guminto! Ginoon takas footnote ron! Taga ikong libro na katong imo mo na huna na sulat sa libro! Paminaw. Counter objection, Mr. Moderator. Counter objection. Ay, sa baguhan. Naman ko ha, puros counter objection. Mahuman na siya sa counter objection. Ano na siya yan eh? Nakakalaga sino, karaman. Ako kami na, kung sa i-define niya sa footnote. No. Papasahon. Dokumento. Ayaw, dokumento. Oh, Basta ako nang define sa standard reference sa footnote define. Standard reference. Dictionary. Rekapito man eh. Footnote. A note of the bottom of a page that provides additional information. Yan. Okay. Good. So, Atong hanyoon ng mga atong atong agents. Atong Duay version. Dili, ibusa gamay. Wa ibusa. Ang ako record book notes bibiya iya wa yun bisang pato. okay. Sige. Naamang ko'y mabasa sa footnote nga ang simbahang Romanong Katoliko gitukod ni Kristo. O yun na mo. Ikat sa time. Ayun ang affirmative. Ano mas po'y mabasa ka footnote? Nag-ingon nga ang Romano Katoliko, gitukod ni Kristo. Kung sa may mga na. Otoman ito. Makatabla ka kanya may ato. Bias! Bungkag ang footnote laing pangutana.
Lain pangutana. Bukag, di na magamit. Okay. Lain pangutana. Asa pa sino? Okay. Ingon siya, tabla nga. Wala na tabla. Wala na tabla. Dili. Isa. Wala tabla. Manapla manay. Manapla. Manapla. Lahat po na. Lain pangutana. Manaplay, manaplay. Manaplay. Masaon man ako paguyunan niyang footnote ng Romano Katoliko ito Kristo. Naman to siya, ang ko siya nga tabla. Manapla man siya, manapla eh. Manapla. Okay. Next question. Next question. Ingon ka nga bias ang mga standard references kay nisupak sa balaang kasulatan. Taga imong ebidensya, standard references na kanang imong ipamulong mo ay nakasulat sa standard references. Okay. Okay. Pero na to ba? Para maayos niya. Itong imong ipamahayag, inahanap ibase mo sa standard references. Para gusto niya. Kung mo gusto siya maminaw sa imong tubag, puro nakahatag ba ka? Buto ba to? Mao man namin na iputo kay mahal diferensya. Mao man Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Paso ng footnote ni mo, hindi mo na magamit eh. Hindi mo na magamit eh. Niingon man kagaganina, nga kanang maong mga standard references, paso na tanan kung mula pa sa balaan kasulatan. Taga ikog standard reference nga mao ni nakasulat as argumento nga dili pwedeng dawaton ang mga ebidensya pagmulabaw sa Biblia. Mr. Affirmative. Kaluhan na ha? Kining negative. Diin mo naman kaganina nga ang footnote, Ikatsan tayo ma. additional information. Igamit po si RTO na ang footnote, na ang Iglesia Katolika, footnote, si Kristo Tugod. Ingon ka, tabla. Dato pa, iyaan ka ng tabla. Ang ipagkatana ka rin sa affirmative. Hindi siya gusto mo gamit ka footnote, kundi standard diferensya, nababasa ang imong gingon. Buto ba to? Mudawat man namin sa standard. Walay mabasa! Pagkaway batasan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.